3,000 ka mga residente sa San Isidro, Davao Oriental ang nahatagan ng tabang sa gobyerno. Sumala sa mga benepisyaryo, dakong tabang na kini sa ilang panggasto sa matag adlaw ilabi pa nga hangtod karon. Apektado gihapon sila sa nagapadayong health crisis. Si Regine Lanuza sa report. Dalang iyang duha ka tuig nga anak, nilinya si Daisy Reed Diores sa San Isidro Davao Oriental Gym sa Davao Oriental aron dawato ng hinabang gikan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD ug tabang gikan sa opisina ni Senator Bongo. Sumala niini, lisod ang ilang kahimtang karon. Sanglit pa dayon pa nilang nasinati ang epekto sa COVID-19 pandemic. Dili mang good regular ang trabaho sa iyang bana isip construction worker. Ang kita sa iyang bana lang ang ilang ginasaligan, busa lisod kaayo alang kanila kung wala kini trabaho. Busa, dakong pasalamat ni Daisy sa nadawat nga 3,000 pesos nga financial assistance kay makadungag na kini sa ilang panggasto matag adlaw. Dako kayo katabang kay may na lang pangdungag sa pangpalit sa panimalay. Mapasalamaton sab si Noemi Dumalag kay usasab siya sa 3,000 ka mga residente sa San Isidro nga nakadawat og hinabang kagahapon. Sumala niya sa kalisod sa panahon karon, maayong dunay nagatabang kanila nga mga kabos. Arang-arang naron. Ha? Arang-arang naron kay dagamang suporta si Bongo. Ang tabang pinansyal nga gihatag kanila ilawom sa assistance to individual or families in crisis situation sa DSWD. Gawas ni ana, lang hatag sabog food packs, vitamins, face mask, sapatos, bike, tablets ug uban pang opisina ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Bongo sa iyang pagbisita dinhi. Nang hatag sab kini og wheelchair o crutches sa PWDs. Giawhag po niini ang katawan nga likayan ang droga ug motutok na lang sa sports busa nang hatag kini og bola sa basketball o volleyball. Pinangako ko sa inyo noon, basta kaya lang po ng aking katawan, kaya lang po ng aking panahon, pupuntahan ko po kayo, makatulong, makabigay ng solusyon at makapag-iwan ng konting ngiti sa panahon ng inyong pagdadalamhati. Niadtong Martes, una nang niani ang mga opisina sa gobyerno sa Lupon, Davao Oriental aron manghatag sab og hinabang. Regine Lanuza para sa Bayan.